Lodito Malang Kumayas. Tay unsa ni tabua sa imong asawa unsa may namatyan ani? Diin man dinhi sa pagsunog. Diha sa among balay. Diha sa among balay sa City Orchids. Unya pag sinagi tayo sa mga kuan, kini diya mananagan nga to paingon sa sunog, nakamatnon siya. Unya nanaog siya kay akong ginan nga hinahinay nga to sa gawas nga to silang taka. Unya mao na to. Pag-abot ito ato, na murag nalagom siya. Kay nahadlok sa kuan, sunog sa among dapit, City Orchids. Di mo di ka aning Diara itabua. po, sa balay. Igyoban na nimo. Kay bako mami nangapi. Kay hingan man siya, kutawi ko pa kay gigutom ko. Kung ako tagpan. Di ako sa siyang kuha ang pan. Mga na to. Kaya na ako katong pagkakauna. Huwag hangtod ka ron. Magpadayon eh. Namun, kinabuhi. Siya may ngunan ako. Hindi ko sa... Hindi naman mabalik ang iyang kinabuhi. Hindi ko kadawa. Kaya binangga kaya nga akong asawa. Hangtod ka ron. Bisag sa una ko. Di ko'y kalipay. Sakit kayo sa kundukan. Magsudong. Kalay ko ko'y pamahaw pa niyo ito. Kanyapon, hangtod ka ron. Sakit yun. Bisag sa unan. Huwag ko na yun. Wala akong yan yun. Magbalipayo siya dito sa laing kalimutan. Dapat nga, katagan ko niya maayong kinabuhi na rin. Kaya ako may naway. Salamat lang ko hangtod sa kahangturan. Asa. Padayon ang akong kinabuhi. Ubanan ko niya. Medyo ka magtuo nga mao na dito katapusan ninyong panag-uban sa pagkaon gapon. Okay. Malipayon ta kayo. Pero ang puli, sakit hindi na kumahantos. Kagahapon hangtod karon. Di ko ang kondisyon. Dito ko Rolling Hills. Rolling Hills man nga mong gikonon. Sa may nasultira niya gahapon sa pag-atol sa sunog. Marto, yun siya nga. Manaog ko pa. Muna ko nimo. Kinanguha pa man ko sa kini mga bag niya. Naog diri sa balay. Naog siya. Paingon nga to sila taka. Sa unan. Mauna man na dito yung katapusan. Dili na ginako kalimtan ng iyang pagkamaayo. Asawa. Isang pobre eh. Huwag na ako. Saygat man ang asawa. Malipayo. Nagkuyok sa 17 katuwid. Karoon di ka sa 17. Kalimtan. Agtod sa kong kamatayo. Samtang magpakabuhi pa. Magpakabuhi pa ko karoon. Hindi na ako magpanang iyang pagpanggap at pagmahal. Isip na ako yung bana. Ang tao pa lagi, nagminuang, magkabaos ko eh. Manimaos ko. Pero kay di, tayo mahimos kayo. Usapon, tagmaayos kayo. Ito siya ang kahadlok. Mura yung matin. Nakasulti siya nimo nga na hadlok ng yukay siya sa kayo? Hindi sila ang taka. Tingnan siya pa. Ikuan ko
sakyanan. Ano to? Kuha nila eh. Ngita man siya sakyanan para unsam ta to. Para na siya ospital. Amo na to iyang pasabot di ay. Mao na to imong nasabtan sad sa iyang Oo. istorya. Sakyanan man sa to ko sabot maghatod sa ospital. Nya gahin lagom naman siya. Murag, Naglakaw ra ni siya. ikan sa mua. Paglagom niya siya natumba din ni siya. Wala matumba. Kaya ako mangipalos na sa mga batanon. Nagbabutang na po sa gate ni Taka. Naabtan pa Nangis. nimo nga naglagom na. Oo. Samtang naglakaw. Sunod. Gibayungan na siya. Gibutang dito silang Taka nga kwan gate. Iyong silingan. Nonyes kanang nadia. So, pag abot nimo nakaistorya pa siya. Mao na to lagi katapusan ngingon siya nga magpapangitaon kog sikinan kay mulakaw ang adto sa kwan. Ang po bote pa sabot. Patod sa ospital. Mao to. Wa lagi siya magtingog hangtod dito sa ospital. Mao to katapusan. Imong mensahe niya tay kuan. Yan po itang ko din. Kaya itang ginaw na. Yan po itang ko. Dito sa itong mga gagaw. Ayaw itang ko kasal diri. Kaya ako na namin ginusara. Kaya ikaw may akong ipakaslan. Diyan sa Christ the King. Salang alam mo daw. Taga-itang. Dugang ko kusog. Pulos naman ta senior citizen. Ikaw sa isin talaga kapin. Kung sa isin talaga kami. Salamat kayo. Babay. Kaluin tao ko. May mo man. Salamat sa mga adlaw. May mo po. Hindi pa ang gimahal. Salamat. Salamat. Ay. Salamat.